man to si Maria, oy. Kaya akong suguon. Kadaghan na. Si Mami man rin nanawag sa kuha. Maria! Si Mami Jud. Ngano kang gitawag ko niya? Mulit daw ko, be. Maria! Mami! Nanawag lagi ka sa kuha. Unsa di mong tuyo? Asa man ay kagikan di ay? Ngano di man ka mutubag? Dito sa balasa, nagdulak ko. Ngano di ay? Sugoon ta ka, be. Pagpalit dito og soft drinks og pan, unya pagkahuman nimong palit, idiretso na lang dito sa namalot og mangga, unya pag-apil na lang pud og basog dala. Darang kwarta oh. Ya pagkuha og baso ka. A few moments later. Naipa ang mga trabahante, gipalitan pa ni Mami painit niya. Ako wala taon. Si Maria man to. Asa ka na siya adto? Nagdadala lagi na siya basket. Ako doon na siyang sundan, bi. Akong susihon kung asan na siya adto. Saan man nanawag ron? Uy, Claire! Saan ang adto? Naman lagi ka. Mato ko sa bukid, maghatod ko sa namalot og mangga. Painit? Dobe? Hala, kalamian ang Maria. Soft drinks ug pan. Kaunan na to na diri sa landong. Pag sure taon dira, kay para bang bunalan ko ni Mami. Isugo taon ko ni kay para daw ni sa namalot og mangga. Makabalo ba rin mong Mami nga kita'y nagkaon ana? Dili lang ko ta magsaba, god. Dili jud ko clear. Oy, kay makasabaan pa lang ko Mami ko siyon jud ni Mami akong bugan. Grabe, bumang manggahan nila Maria. Uy, iba-tiba yun sila ani ba? Uy, si Maria man to, si Claire, oh. Painit na ilang dala daya. Ako sila sugaton, be. Layuan man day di ari, oy. Sa man si Mami manugo, parte man din layuan. Gutom na noon ko, pag hinay dira. Maria, ginan bitaw ta kagaunan na to na. Oy, Maria, Claire, unsa na inyong gidala? Oy, Dudong Pawiks, nagunsa ka dire, mangwa kag mangga no. Dili, oy, diri lang ko ni Agi gani, no? Kay shortcut, kay maagtok tindahan, kay mamalit kong painit. Dagway nimo. Ay nata, basig paminaw na ko no, manguha jud kag mangga ba. O kay tan-aw nimo dagag bunga nga mong mangga. Ayaw jud. Kay baluto na ba yun na karon? Padulong man kay ko dito tuwa sa mabaong mamalot oh. Kay hatda na kong painit. Ginan gyud ako si Maria no, kauna na mo ning painit na mong dalon didto. Bitaw, Maria. May pabitog, kauno na to ng kuwan. Painit na imong dala. Ay na naihatag sa kuwan. Oy, sa kining mamalutay. Kaya kining akong ipalit na pan og soft drink sa kuwan, tindahan. Semuha na lang ako ibayad. Saman. Ikaw Maria, mabusog pa ka, makakwarta pa jud ka. Ayaw na sige gunahuna diha. Ato na nang kaunon. Dili bitaw na maka balo imong Mami bitaw na gikauna to ang painit. Nagsaba po di ka. Pertira ka da. Yang saon man og moadto ang mamalutay dito sa balay be. Yang mobalik kay Mami. May balaan ko. Maria, Biyernes pa man ang timbali kay ang akong angkol ni apil man dia og pamalot niya. Kalayo pa atong Biyernes. Mabahaw na ang istorya. Ikaw, Maria, dara ako ang ipalit na ko painit o 15. Oh, dara Maria. Oh, dawata da yun. Kumaayo nimo 15 ra. 100 man ganita na akong palit ani. Oo, apil man po kag kaon. Ani Maria, kuan lang ng 15 oh. Sige. Asa man na to ni kaunon? Dito tao sa may punuan sa lubi. Sige, Tara. Dali. Dagan mo kay ako dire dito na lang tao. Dali. Gutom naman. Wala man nagpahatod si Rina o painit. Ako na lang atuon be. Kay magbagulbul biya ni mga trabahante. Ablihin na Claire kay Aaron. Makainom na ta. Ako man ay paablihon. Ikay abliho kay kinsir mong amot. Grabe po kinsing amot ni ikaw. Ni amot ni kaday. Andam na mga baso be. Daghanan ninyo yaw dayo kaon na kay buol na ko pagkataud ba. Puputang ito ng pawis diya. Upod. Mana? Tagbog itong mga mamalutay ron ba? Sigurado mong kamo nga dili to batong sa balay tong mamalutan. Lagi. Tungtalan din mo sa kwando ah. Dili lagi. Sincere ba imong gibayad sa kwando Pila pa na tabok na malut eh. Daghan oy. Daghan ka ayo niya murag. Abi si Lucio yata dito. Pag ipabantay ni Mami. Pag-iig usok.
Mamiag sa painit Maya. Oy, nabagi kulta. Lami jud ang painit Claire no, basta may amot. Surot. Nya. Likay na. Bukugal Suga ako po. Uy. Tama ra dyan, kaya ikaw na itong painit. Kaya ako kay ko. Yung mo nang gatod, gutom kay karon. Gani, gutom yung kay ko. Sama ro? Ayay ka. Senyorita mana si Claire ug si Dudong Pawiks. Akong duulon be. Nya, ang sama ang senyorita. Muli na ta. Muli na Sige ta. ta. Isugo kasi mong mami no nga magpahatod og painit. Yasa naman. Si Dudong Pawis, oh. Yurot niya kaon. Aha, inyo nga din gikaon ang painit nga Si gipahatod Claire mong po. mami ha. Ano siya, kaunon daw na mo. Dira, wala na. Oh, wala na dyan. Gurot Maria, di man Kapag ako. niya kasangin lan. Dako kay naglamoy, oh. Hasta ni. Isumbong ka mo sa inyong mami Mami, Maria. Maria. Labot ya. Lulusya.